Nga birthday na si mong anak kami. Karon na ko nakabalong buntaga ba? Nga birthday na si mong anak. Ano medyo ka kaimbitar? Na! Sorry kayo gaw, pastag yung bisiya. Gaw, usa pa gaw. Dili na unta ka mo pa-invite. Dumog na ritso ba? Ako galing nga wa, gimbite nga nagpabaga ligog na kay basi malimtan na pug ko ba. Humana man yung birthday ano medyo ka kaingon ako. Parihagin mong taro mga igagaw nako. Wa mo'y mga kuan ba? Inignay kaon di mo ka balong imitar ug sa balay bitaw. Pakanon man mong tarong og nay mga birthday sa mga. Mga baga kay bugnaw di mo ka balong imitar gagaw ninyo. Aw! Gaw ron! Uli sa kuning kawa, kong hilman eh. Pre, ako na uli anak eh. Beste ba akong busuga gabi eh. Sige pre, kay maayo po na kaunaw-na po ka na ba no? Sabi na yung kaon biato. Oh, napa pre oh. Salamat kay sa pagkaon gabi pre. Pay pidyo na akong busuga lami. Kaya bagay sa luto to. Si Kuan, dulong Jimmer. Ano luto to? Oh, peting na niya, piti kay ma. Gaw! Gaw, suka ni mo gaw oy. Gaw! Mura juga si Grace ba? Uy, nga naman ay gaw. Makawiyawan, puta ni mo gaw. Karong buntag na lang ko nakabalo. Nga birthday na si mong anak kami. Karon na ko nakabalong buntaga ba? Nga birthday na si mong anak. Ano medyo ka kaimbitar? Na! Sorry kayo gaw, pastag yung bisiya. Gaw, usa pa gaw. Dili na unta ka mo pa-invite. Dumog na ritso ba? Ako galing nga wa, gimbite nga nagpabaga ligog na kay basi malimtan na pug ko ba. Gaw, dili manggo ko mahilig anang di ko imbitaron ba og nay birthday. Usa pa, kadol na to balay di jud ka kaingon parihar gyud mong Grace. Di mo kabalo mangimbitar ba? Di po ko ganahan mo atog di ko imbitaron oy. Once ka na igagaw, na magpatawag. Tanawa ko wa nagpatawag. Di, perting busuga. Gaw, kaduha na ni ba? Una si Grace. First cousin ako wag gyud ko giimbitar sa birthday niya. Ikaduha, ikaw second cousin ta wag gyud ko mo yung giimbitar. Dura po kay tagbalay. Ikaw gaw Jimmy. Basta nila po ko ni imbitar og birthday nimo. Gaw, humana akong birthday gaw. Katong November 1 ba? Lawa lagi. Humana man yung birthday ano man jud ka kaingon ako. Parihagin mong taro mga igagaw nako. Wa mo'y mga kuan ba? Inignay kaon di mo ka balong imitar og sa balay bitaw. Pakanon man mong tarong og nay mga birthday sa mga. Mga baga kay bugnaw di mo ka balong imitar gagaw ninyo. Gaw, ay kabala ka gaw. Karong Domingo, pagsayo ha kay birthday sa akong asawa. Oh, nana po nang imbitaron na tagsok mata na to. Talagot yun nimong igagawa ka, bisag doon na kay tagbalay. Ay, di nagpakanon-kanon na po ko nimong bahaw sunod, mga panos-panos. Bahala ka, ug mag-birthday mo, kauna na inyo tanan. Ay na mo pang-imbitar na ko. Pera mo, kami handa. Libre kayo mo permitted, tagaan pag kanimong naibilin. Gaw, sorry kayo ha. Huwag ko kalimot atong birthday sa inyo ha ba? Pagipadalan mi nimo. Kadto may sakto nga pagka-imbitar mo, tay kuhain ninyong base, dapat mo imbitar og birthday, pagkaugma ang birthday, karon mo imbitar, di ka imbitaron ta pagkaugma na. Bahaw na ang mga sudan. Pre, yatod sa kulit pre. Kamo sa pag-istorya dani kwan. Gaw na to. Basta gaw ha, karong Domingo, pagsayo. Bantay bitaw